Midangup sa Mabulo Police Station ang duha ka kawani sa bar. Human duha ka cellphone ang gidagit sa usa ka mahuyang nga nagpakaron ingnon nga customer sa maong bar sa F Kabahog Street, Panagdait, Barangay Kasambagan, Cebu City. Ang mga biktima mao sila si Stephanie Medio, tindira sa maong bar, ug kaubang trabahanting lalaki nga si Dennis Tirado. Matud sa maong biktima nga ang gikatahapan nga kawatan katulo na kahigayon nga niilang nabantayan nga miadto sa maong bar. Sa wala pa mahitabo ang insidente, ang suspitsado nag-inom hangtod nga nabuntagan kay nakatug. Dugang sa mga biktima nga naghugaw-hugaw ang suspitsado ug ang hugaw nini namilit sa lamisa sa maong bar ug nagpasad pa kini padung sa pansayan. Daling gilimpyuhan sa duha ka kawani sa maong bar nga sila si Medio ug Tirado ang hugaw sa maong customer nga ilang gihulagway nga dili maagwanta ang pagpangalisbo sa kabaho. Samtang nakapokus sa pagpanglimpyo ang duha ka kawani, gihimo sab sa maong customer nga mahuyang ang pagkuha sa cellphone sa biktima ug misibat pahilayo. Nasuta sa mga biktima ang panghitabo dihang gi-review ang CCTV camera sa maong bar. Nagtuo ang mga biktima nga mudos lang kadto sa suspitsado aron sa paglipat kanila. Gusto sa mga biktima nga masayod ang publiko aron dili na kini makabiktima og laing tao. Gisalig hinuon nila sa Mabulo Police Station nga masikop ang maong suspect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.